Samtang sa lungsod sa Cordova, usa ka centralized final testing and sealing ay pahigayon ugma. Kinungdan nga way pagtransport sa mga VCM o Electoral Board karong adlaw. Si Luan Mirondina sa report. Nagpabilin paghihapon sa buhatan sa Comelec Cordova kining 47 ka mga vote counting machines o voters registration verification machine lakip na ang ubang mga accountable forms. Gipasabot ni Cordova Election Officer Ferdinand Hortilano nga sukwahi sa ubang mga dakbayan ug lungsod nga mi-deploy sa mga electoral board ug mi-transport sa mga VCM ug VRVM karong adlaw na hukman niyang ugma na lang kuhaon ang naasoy mga kahimanan kay centralized man ang pagpahigayon nila sa final testing and sealing. Mga 200 metros lang usab ang distansya gikan sa ilang buhatan ngadto sa covered court sa lungsod diini pahigayon ang final testing and sealing alas 9 ugma sa buntag. Ang lungsod sa Cordova aduna lay 47 ka mga clustered precincts. Aside from security reason, I want to guide personally the EBs, no, in the new project ang BRBM, no, and then I want to retrieve po the marking pens nga basa nga di pwede gamiton. So, make sure na ako nga centralized para ma-retrieve na ko sa yun ra. Samtang giandam na usab sa election officer ang ilang mga contingency plans aron kalikayan ang failure of election nga nasinati sa nakalabayng piniliay. As mandated by Republic of 1969, nga there must be a continuity plan to avoid possible failure of elections. So, mula akong i-implement tanang contingency plans as provided for sa 1969. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.